Oh, San Francisco. Karon nga summer na gyud, ang mag-uban kita modala kaninyo sa Enchanting Island sa Camotes. Aron sa taon ang mga maanindot nga talan-awon gikan sa mga lungsod sa maong isla. Una na natong giadto ang premyadong Town by the Lake, ang lungsod sa San Francisco, alang sa ilang tinuig nga pagsaulog sa Soli Soli Festival. Friendly. Karong adlaw atong bisitahon ang Town by the Lake, ang lungsod sa San Francisco, aron pagdiskubre sa ilang mga maanindot nga talan-awon og pagsaksi sa ilang tinuig nga Soli Soli Festival. Dali na, mag-uban na kita! She's the provider, romantic. Ang Soli Soli Festival mao'y labing grandioso nga festival nga gipahigayon sa isla sa Camotes. Apan sa dili pa, unsa ang Soli Soli ug ngano kining gisaulog? Ang Soli Soli usa ka matang sa sagbot nga abunda kaayo sa Lake Danau sa San Francisco. Ang mga residente nga nanimuyo dool sa maong lugar migamit sa sagbot ug gipangbuhat nila kini ngadto sa nagkadaiyang produkto. Ning higayuna, atong saksihan ang labing common nga produkto nga ginama gikan sa Soli Soli, ang banig. Ania si Nanay Marianita mutudlo nato unsaon paghimo og banig gikan sa Soli Soli. Ini si Marianita Soringa, dali na. Mag-uban kita! Gigasahan sa daghang natural nga talan-awon, ang lungsod sa San Francisco nagsaulog sa Soli Soli Festival pinaagi sa masidlakon ug maanindot nga pasundayag. Ka-16 na ni katuig, ganin atong gisaulog ang Soli-Soli Festival. Nga diin mo gini atong gipagkara hatagan o gipukusa sa gihatagan tong gibugaton kay mo kini ang nag-promote sa usa ka butangan niya sa atong pinalagang lungsod nga mo say usa-usab nga butang nga daghan nga mga kaigsuonan nato nga nakuhaan sa kapganabuhian. Gisugdan ang kalihukan pinaagi sa panagtigi sa pagsalig sa kaugalingon, kaampungan ug katahom sa hari ug hara nga nagpakita sa nagkadaiyang kolor sa mga soli-soli inspired costumes ug mga produkto. Mao kini ang mga talan-awon nga makita atol sa Soli Soli Ritual Showdown nga gisaksihan sa mga lokal ug langyaw nga mga bisita. Soli, soli, maambahan. Soli, soli, magpakabuhi. Soli, Tana, bisitahan ta ang San Francisco. Diin, daghang talan-awon nga maanindot, limpyo pa, apan labaw sa tanan, buutan ang mga katawhan. Og mao kini ang mga mananaog sa Soli Soli Festival. Kini si Sam Monte Carlo alang sa Mag-uban Kita!